Gipangunahan ni Vice President Inday Sara Duterte ang selebrasyon sa ika-128 nga adlaw sa kagawasan sa Pilipinas nga gipahigayon sa Rizal Park ning Dakbayan. Ang selebrasyon gisugdan pinaagi sa usa ka flag raising ceremony dayon gisundan sa usa ka wreath laying nga gipangunahan ni Vice President Duterte kauban si 1003rd Brigade Commander Brigadier General Christopher Diaz. Sa mensahe ni Vice President Duterte gihatagan niini og duot ang kamahinungdanon ug importansya sa soberanya ug paghiusa nga importante aron magpabilin nga gawasnon ang mga Pilipino. Mubarog ug makigbisog kita batok sa tanang puwersa nga musulay sa pagbuot sa atong kapalaran. Uban sa paglaom nga nagikan sa dili malupig nga gahom sa kasing-kasing sa katawhang Pilipino. Ang Independence Day mao ang atong adlaw sa paglaom nga ang kagawasan ug soberanya maugyod ang atong tinuod ug malungtarong kabilin. Nagpadalasab sa iyang mensahe si Mayor Sebastian Baste Duterte nga gipaabot ni Vice Mayor Rodrigo Rigo Duterte. Gipunting niini ang dakong importansya sa paghatag og pagtahod ug pasalamat sa atong mga bayani. Kinsa mihatag og sakripisyo aron maangkon ug matagamtaman nato karon ang kagawasan nga atong nasinati isip usa ka nasod. While our forebears fought for independence with pens, bolos, and muskets, we are called to defend it through the power of education, social responsibility, good governance, and empowered citizenry. Mitambong sab sa maong aktibidad ang mga miyembro sa Diplomatic Corps, mga konsehal, department head sa LGU, security forces, empleyado sa lokal nga panggamhanan ug uban pang mga opisyal ug bisita sa maong kalihukan. Isip pa si dungog sa mga bayani nga nakigbisog alang sa kagawasan sa nasod. Tema karong tuiga, kalayaan, kinabukasan, kasaysayan nga nagpasabot sa paghinumdum sa atong kagahapon. Pasalamat sa kagawasan nga atong natagamtaman ug pagtinabangay alang sa mas maayong kaugmaon sa nasod. Potpot Maranyon, Madayao, Davao.